Ay, layas o kinabuhi, uy. Ay, tama. At doon ako si Johnny Boy. Aron doon ako kauban karong adlaw. Yan na, doon lagi ko sa balin na Johnny Boy. Supisahon ako siya. Kainit mga huy. Paita ning under kitag mga sakop oy. Mamugha gyud ko karpet inita. Sa may lingaw lang ko ani mag. Sami kay maglingaw-lingaw nga. Dili magbugha ba? Sa may trip na ako ani, bughaon pa ako ni. Oh no! Agoy. Aha, muna ni ang balin ni Johnny Boy. Nagbughag kahoy. Layo ba din yung lugar ni Johnny Boy? Tuwa siya. Akong tawagon. Johnny Boy! Johnny Boy! Ay, murag na ay nanawag. Uy! Na akong bisprin. Uy! Dala-dala pa gitara. What? Kanigikan. Galaw-gaw manlingaw yun may aniron. Pusagak yun eh. Yaan ko niya akong gibuga. Mintras o kahiring ang kalaban. Oh! Tuon ako. What? Uy! Nanilar ka? Huwag ka bantay sa mo ha. Nago! Kagikan! Walang hiya. Walang hiya ka. Walang hiya ka kagitawag. Pero di man mong bumula. At... Huwag ko kadungog kay nagpasan kong kahoy sa mga ahoy ko pati inita. Dali na. Magrap-raka na ta. Tama. Uy! Oh, Kung saan may tawagan eh? panganli. Pare sa gitara ni. What? Something brand new. Kini! So may pangalan ani? Beatbox ni! Surprisingly, kunin mo na. Sige, ko! Wala ko ni! Sige, kita ni. Yes, yo. Yaki. Nana po din mga samukan no? Kanta mo ron. Kuya, sakto kay na itong area. Irita mag-concert para kay tao mananaw sa udtong tuto. Kaya tayo. Ako ni. Di mo na. Sige. Ako ni. Apa kayak mo?
Johnny Boy, muna ni ang aking first time concert. Karon lang mo, yap-an jud tamaron. Sa utong toto, ready to rumble! Halos lahat ay nagtatanong doon sa aming bayan, sa gitnang kanluran na aking pinagmulan. Sila'y nalilito, ba't daw ako nagkaganito? Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahil. Oh no! Dahilan. Nagan mo. Hoy guys, naada buda guys. Hello. Pasensya na mo. Kini di ay si Yema TV channel. Diyan na mo kay diri sa ko. Kay naay nagukod sa mo. Bye-bye. Ay, naday mo na guys. Hi guys. Salamat kayo guys nga unta nga mahuman niyo ang video. Salamat kayo nga mahuman pud ninyo akong video. So karon ako si Johnny Boy TV. Guys, magdali mi kay nabasa mi dito sa ulan. Ulanan ba o isabligan? Salamat guys. Ibilin sa tamo dira guys ha. Ay guys, salamat kay gihuman ninyong video diri sa mga kay gukdo na ko tong duha. Agi. Play. Ay guys, salamat kayo kay gihuman ninyong video diri sa mga kay gukdo na ko tong duha.